Mau na ni. Sakto na kay tama ba? Kaon na yan, gutugod. Kaon na lang eh. Kar. Parang mag-aeroplano ay nainig tugpa. Pinagkaroon kamera. Ano naman ako na? Basta saog buka na yung mata. Wala palapan. Uy, gutom lang yan. Kaon na ba? Butod na ang tiyan. Butod na doon tiyan. What? Tripping na. Tripping na. Paano nga suga Carlo? Kaya na palo nga Kar. Ha? Kaya na. Ang oras. Alas 2:40 o alas 2:20. Tripping na. Kadlawon. Tanaw pamigwawa we. Oh. Oh, katawa oh. Sabi na kayong katawa. Nagkagutom na oh. Resulta na ni. Ipik na. Dahil ano yung epekto ba, bro? Unsa naman ang epekto ka? Pagkagda po sa mga kauban na, bro. Ato dito nga si Albert. Isa na dito. Isa dito. Ano pa singin namin? Kasi ko lang pamilya ba? Wala na ang kami. Seryoso nga ikaw. Seryoso nga ikaw. Yawag tripping eh. Okay ra ka, Bert? Pag-tour eh. Ikaw na ka? Bawa? Tarong dia. Kaon ka. Tanda naman. Ha? Sakto na. Landing. Landing naman. What? Landing. Seryoso na kayo ba? Seryoso na kayo na. Seryoso, may katawa buwan. Okay ra ka, Bert? Tawas Carlo dito. Ato Carlo, tawas. Tawas Carlo. Mau gustong men, kaya mo anak sa kamato, bala ito last week. Bertin siya magat. Di katawa men. Kitawag kayo men. Men, ikaw mo ba? Ipalupan mo. Daghan mo yan ang tanong. Daghan lang.
Kinakabahan daw ang mga misis. Di ba? Honest. Di ba? Di ba? May kasabi siya, basta pulis. Di ba? Mabilis. Di ba? Di ba, wala lang. Lahat natin pag-usapan naman natin yan. Darating din ang time na Ano kar? Kau na? Knockdown na? Kau na? Epic no? Lagi? Pila ra ka oras? Pila ka oras epic? Ambot na eh. Lala, tripping oh. Lala. Nagdagwes bata eh. Bert, okay ra ka Bert? Nga? Pag-chore eh. Pag-chore ba?